Gihingusgan sa Cebu City Government ang ilang anti-mendicancy program sa tuyong mahapsa gikan sa mga libod suroy ang kadalanan sa syudad. Ang kaniadto COVID Quarantine Center sa South Road Properties kun SRP karon gihimo ng usa ka anti-mendicancy shelter kun asa temporaryong gipahiluna ang na-rescue nga mga libod suroy. Apan giklaro ni Mayor Archival nga paingon sa mga partner nga rehab centers ang mga drug-dependent mendicant. Naa sa kaning anti-mendicancy nila ni John, sila nagyoy mo guard sa streets. We are going to guard the streets nga wala nagyoy tawo nga matulog din. Pananglitan, tanaw gid nato nga drug dependent ni siya. Dito ni nato gida sa safe haven o sa kanang farm. Pero kaning inani lang mga tawo nga ordinaryo unya daghan gani among gitan-aw nga college graduate ani ha. Nya na mga skills. Ang problema lang kay nangatumba ang ilang balay, natumba sad ang ilang mga kompanya nga giatrabahoan, muna na lang sila skilled sa dan. Asoy sab sa pungu sa Anti-Mendicancy Office, John Ryan Lumayag, gisugdan na nila ang operations ni atong buwan sa Oktubre ug mukabat na sa kapin 40 ang ilang na-rescue. Base lang sa among sukod-sukod, mga 100 kataw to 120 siya. And then, kung nakita ninyo, need gyud siya i-repair kay number 1, gitaya na. O, ang atop pa, moto. Ningon si DGS nga kinanglan, ayun sa daan ang atop before makatong matagaan gyud electricity gid. Gani nakig-alayon ang kagamhanan sa DSWD Central Visayas, pinaagi sa bag-o niining programa nga gitawag og Pag-abot Program. Musupply ang DSWD sa pagkaon matag adlaw, medikal o guban pang panginhanglanon. Matud pa ni Regional Director Shalane Lucero na base sa ilang datos dunay ubang libod suroy nga gikan pa sa Mindanao. Gani tumong sa ilang programa ang mabalik kini sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Samtang doon na po'y gitanyag ng mga skills training alang sa pipila nga buot pakakita og trabaho sa syudad. Ang goal yun ni Ana, kinahanglang mapauli sila asa sila gikan. Katong mga taga laing probinsya ba taga diri wala nay balay, they prefer to be on the streets. Tabangan nato sila to look for a place that they can rent. DSWD will pay the rent from 6 months to 1 year, up to a maximum of 10,000 pesos per month. Usa sa buot mo avail sa housing program sa DSWD ang 28 anyos nga si Maymay kinsa kapin duha na katuig nga nagpuyo sa kadalanan. Ako ma'am, taga balay-balay Bukidnon jud ko ma'am, pero kami tanan na mga homeless bisag asa jud mi na lugar. Anong nabot man ka diri sa Nang kuhan ko ma'am, nang-apply kog trabaho ma'am niya, nakakuhan ko og amo na badas gani kaayo siya ma'am. So nilayas ka? Kuhan sa silponan ma'am, narada sa may kolonid ma'am. So kad naabot mi diri ma'am, gitinuod jud nila ilang istorya na save ra mi diri, then libre mi diri tanan. Nga na, tinabangay lang sa mi diri ma'am basta. Kini si Queenie Honigon, alang sa MyTV, Cebu.